Ginagawa mo. Duyan-duyan sa takay. Murmag lingaw. Laay man. Asa naman ko sa buknoy. Lingaw eh. Ambot, nanong gilaay man ko. Woo! Unsa makay tirada na to ani ronda. Wapunte kwarta. Nindot unta. Na ito ba ron? Okay. Chat-chat ba? Kinutil. No? Waman kay Arix. Alaw man. Bintaon tag na mong sponsor. Woo! Woo! Boknoy! Dodong Boknoy! Oh! Naramday ka da. Ayaw ko duyan-duyan na kusog. Hinay-hinay lang. Ayaw kusugag duyan kay malipong ta. Muratag mahubok, muratag nakasyat o tuba ba nga. Wa makasyat. Laay habitaw ay. Lahi baya ning laay ba? Kining kanang sobra na bitaw nga kilaay na kag maayo. Laay loy. Kining murag maka inumdum ka sa imong mga kagahapon ba? Sa imong bloodline. Di ba, Boknoy? Inumdum ka, Boknoy, na? Pakyas trabaho, ah. Labi na o kining utang ni mo nga wa ni mo mabayri. Yan, inumduman ni mo bang pakyas tong utang nga perti ng dugaya wa mabayri. Ginagawa mo. Laay bitaw eh. Lami kanta-kanta ba niya. Laay gitara niya. Naay tuba gana kaayo eh. Manggawas lagi ng kinakusgang burit. Burit. Kuan pa, Inglesero na basta kining mahubog-hubog na. Kasagaran na ba mga Inglesero ng mga kuan? Lahubog. Agay! Kaya mga Inglesero. Bisaya raman gyapon. Di man kabalo mag-Ingles. O na resultaan ng kuan. Kining pamayabas lagi o eskwela. No? Tama ko o dili. O nang kamo karon mga sumusunod mga bag-o eskwela gyud kay para ma-bright mahawd ba dili parehas namo aning kuan nga kaniron nga generation asa mo nga generation ba nga tuba rin ni bawan. Maron! Kinutil. Oh, boy kinutil. Pakipalo ha.